Tin, murag mao na ni balay ni boss. Dato din si boss no. Yes, tin dato kasi boss. Kabalo ka tin usa tong trabaho diri ah. Magbantay baboy. Ay, carry lang. Para sa kwarta. Yes! Tara mga ayot. Tin, bukid mo nino. Feel na ko kita rin gwapa diri ah. Ay, correct! Ayo, boss! Kusga bakla! Ayo, boss! Kusga ba? Ayo, boss! Sorry bakla, sorry bakla! Tulak na ka, Tin! Sorry, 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 sorry. Sakita kay Tin, oy! Sorry kay bakla, sorry. Ayo, boss! Sa ato ah. Murag maldita, dahil. Maldita hipod. Naami diri kay may tuyo! Magbuot! Ganun naman mo dire. Sa tuyo ninyo. Am naami dire kay magtrabaho babuyan. Ay, trabahante ra man day mo nya mga maldita kay mo. Mga pobre man day ni. Siya ra may pobre, tanawa yung bag pambukid. Usa na po ni Muha pang tunnel. Ay, mailhan man pud kay yung mga nang mura magtaga bukid. Murag mada sila ay. Ama, may buntag, pwede mo ngutana? Unsa man, pagdali kay busy mi. Am asa ang babuyan dire, ma'am? Kami man gutong gi-hire ni boss, ma'am. Sunod mo sa amo ah. Murag maldita sila, murag na magkatabang og mga naong. Paminaw mo sa amo ah. Yes, ma'am. Kami ang gibili ni boss para mo assist sa inyo ha. Yes po, ma'am. Kasi trabaho na mo diri, ah, ma'am. Basta namin anay diha, ma'am, siya nalay upa. Ay, sige ka ba? Sige mo, yaga, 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 Ambi akong wig pa. Sige, yaga, yaga. Dapat before mo abot si boss ha, dapat limpyo na ang kulungan. Huna-huna, ah. Buutan to si boss, pero kami ang maldita. Ayaw mo kabala ka, madam. Kay masaligan mi ninyo. Maayo. In, taro to trabaho diri ha, para makwarta na ta. Yes! Good, tara. Tana, patay tubig natin. Diya ba? Diya sa kilid ba? Ay, sige! Wala ba ikaw ang amo diri? Duha ba yung tanang trabaho diri at sige ka panugo. Nag-instruction na ganito si Mahal Buhator! O ikaw o para makabalo ko. Sweet makaka. O dira o. Ako, be! Amina ka! Tanawa! Tanawa! Dira o dito dito ah. O dito ah. Dire? O dira ah. O. Sige dira dili. Kalugo! Sige mga kalugo! Tudloan lang gani ka unsay dapat buhaton. Karon, nakasabot na ka sa point! Ano naman yung caretaker, oh? Uy, tabangin mi diri, be! Tabangin? Caretaker naman kasi yun ang magtanaw! Iyabo na dira, iyabo na tarong. Tubig! Tarungan na! Baka! Ay, buhay!